Maayong gabi sa tanan. Uy, himala, dagandagan taron. yung mga bag-o nga mga dagway. Bago sa midweek. Pero karaan ini ka Domingo. Oh, very good. Okay, so palihog ko sa taga banda dire mo kay manghatag ni sa kantiboron, wagin mo ilabot. Dire mo dire. Okay? Last Sunday we celebrated CC Foundation Day. Kinsay makadumdum kung pila nakatuig ang CC? Anybody? Pila katuig na? 31. 31. 31 years. No, the CC was born, okay? Uh, on June 26, 1992. So, wala pa ko na nga panahon. Ang uban, samot na ang mga bata-bata pa Wala pa gid mo nga panahon. And the CEC you know, was birthed na ang CEC because of a group of men who believed, okay, who believed on the vision to make the kingdom of God visible na tao ang sisi tungod kinaay mga pipila ka mga ka, ka mga tao nga nagtuo nga kinahanglan nga ang gingarian sa Dios no mapadayag or mapakita nini nga kalibutan and our gospel last sunday is found in Matthew chapter 10 verse 24 to 33 if you listen sa atong ebanghelyo ni atong domingo it talks about what kind of a God that we serve is. Kung klase ang Diyos nga atong gilagaran. Okay? It, it was mentioned there that God cares for us more than any sparrows or birds. And God knows the number of our hairs. Ang buhok ko na sa atong ulo, nasayod ang Diyos kung pila ka buhok. it was specifically mentioned that it is counted by god in Ihap. so that's how god knows okay knows us and also in the gospel it was mentioned three times napulo ka versiculo from verse 24 to 33 it was mentioned three times do not be afraid okay ayaw ka hadlok. but if kung tanaw na to ang konteksto ni Ana, nga nakasulti si Jesus ni Ana, let's go back to the, the, preceding verses. Okay, on the first part from Matthew chapter 1 to 10, God appointed the 12 disciples, apostles. Okay? And then after that, He gave them power and authority to heal the sick, to cast out demons, and to proclaim the kingdom of God. And then, here comes kininga ibanghelyo dayon. Jesus was telling them, do not be afraid three times. What does fear have to do with the kingdom of God? So, may kalabutan sa kahadlok diya sa gingari sa Dios. Fear is a powerful force. We have to admit, we have at unang dawaton nga ang kahadlok, usakinik, powerful force. Nani gahum na puersa. Okay? kita kung unsay atong mga gikahadlukan sa atong kinabuhi bisan usahay o oh, grabe kita pagtuo but sometimes our fear overwhelms us madaog ta sa atong kahadlok okay bisag unsa pata ka charismatic bisag unsa pata ka puno sa pagtuo but when we are confronted with our worst fears usahay madaog ta ni Anna mawala ang atong pagkakarismatik, mawala ang atong pagka puno sa pagtuo. Okay? And it can lead us to panic or it can drive us to use faith and action. It's either fear will make us panic, mataranta ta tungod sa kahadlok, or tungod sa kahadlok, itulod ta padool, okay, sa ginoo, aron gamito nato ang atong pagtuo. And the only solution of that fear is the fear of God. Okay? Ang solution sa atong mga kahadlok actually is ang atong kahadlok ngadto ginoo. That is the solution. And what is godly fear? Unsa maning just ng kahadlok. Okay? Kanang musimba? mo ba na ang Diyos nung kahadlok, kay mahadlok ka sa ginoo, mahadlok ka musulod og simbahan. Mas kuyaw na una kung mahadlok ka musulod og simbahan, kay basi na nag-possess ka. Okay? Ka na mahadlok ka makakita sa imong mga leader sa simbahan, mo ba na ang gitawag nga godly fear? No. Godly fear is reverence, deep reverence for the one who made us in love and who sustains us in mercy and kindness. Okay? Kining Diyos nung kahadlok mauni ang laong nga pagtahod. Okay? Sa nagmugna kanato diya sa gugma. Okay? Kisa may nagmugna nato diya sa gugma. Kisa Wala, wala mo nakabalo? God! Ignay mong tapad, God! Genesis 1:26, God made man out from the dust. God created man in His own image. It was God who made us. kay kesa ang nagmugna kanato. That is why we have this deep reverence, laum nga pagtahod sa Jus. Maw ni ang Jus ng kahadlok. dili kay mahadlok ka sa Ginoo magpalayo ka kundi dili tungod kay nagtahod kaniya mauna nga mahadlok ka nga makahimo og butang nga dili nga dili niya kabubuton og makapasipala niya that is godly fear okay A healthy fear of God leads to spiritual maturity. Wisdom and right judgment, and it frees us from sinful pride, cowardice, especially in the face of evil and spiritual deception. Kung laum ng pagtahod sa Ginoo, this will make us spiritually mature. Nganuman, Because we begin to understand kung kinsa di ay ang Ginoo. Amen. Okay. kung nasayod gid ka kung kinsa di ay ang Ginoo sa imong kinabuhi then dili gid ka makader nga dili mo simba dili mo serve dili mo himo sa imong kabubuton nga dili mo tuman sa mga sugo ngano man because you will you will become afraid that if you do not follow him Okay? You are out of His presence. Do you trust in God's grace and mercy and submit to His word? Now, one of the things that you have to understand, that we have to understand, ng mahibal anato na ng just ng nakahadlok, is andam ta ng mosalig sa ginoo. mo musubmitar kung unsay gisulti sa iyang pulong. Amen bata ana? When God says, mauni, maugid na. Okay? There is no, kanabang, kanabang pwede ni mo siya baugon ang balaod sa ginoo. Okay? There is no such thing as you can make excuses before God. Okay? Because in the eyes of God, sin is sin. Okay? Stealing is stealing whether you stole one peso or one million pesos. Okay? In the eyes of God, if it's adultery, it's adultery. Okay? In the eyes of God, it is idolatry. Okay? Whether giuna ni mo siya or giuna ni mo ang imong pagpanglaba mo nang dili ka og domingo kay manglaba ka lord dagang gi akong labunon oh unsa man ako ni but in the eyes of god that is still idolatry whether you like it or not and the consequence of it is still the same okay sabtan that is deep reverence that's why mao bitaw nga kami nga mga clergy ang office ang title na, office title namo is reverend okay mean geek out from the word reverence meaning tinahod, okay the bishop is most reverend labing tinahod, okay why because we we stand before you okay on behalf of christ okay in persona christi we represent god before you okay when jesus proclaimed the kingdom of god he met opposition and hostility when jesus started his ministry it was not easy okay dili sayon pag ni jesus it was not a smooth sailing ministry but he was met with opposition and hostility daghan kaayo ang nagbabag okay og ang nagbabag sa iyang ministeryo. Many people were against it. Okay? Many would say, He is a son of a carpenter. Anak na, na siya sa panday. Okay? Taga nasaret na. Ano nagwali man na? Ano nagsunod mo anak niya? Mini na nga propeta. Ang iyang gahom, gikan sa gahom ni Beelzebul. Okay? okay. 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 But Jesus tells His disciples that they must expect the same treatment if they are to live, to follow, and to proclaim the kingdom of God. Pero kiignan ni Jesus ng mga apostoles nga, If you really want to follow Me, then you will also experience the same things nga akong na-experience. Kita usab, when we follow Jesus Christ, It is not smooth sailing, my dear brothers and sisters, if you think nga ing ana lang ang And sad to say, ang kulang karon sa kalibutan sa mga Kristohanon. There are less Christians these days who are really responsible and accountable Christians. Gamay na lang kaayo karon sa atong panahon ang mga responsable nga mga Kristohanon. mga Kristohanon nga tinuoray gud nga nakasabot nga ang pagpangalagad sa Ginoo dili lang kutob sa pagsulod sa simbahan, paglingkod sa lingkuranan, pagpaminaw sa wali o unsa pa na diay imong gihimo. Gamay na lang kana karon. That's why our theme for the convocation this August, the territorial theme nga gi Uh, gi agrihan gid satana yang mga obispo sa territory is go forth. Lakao kamo because you know the CEC territory of Asia is on the drive okay, towards mission. Okay, mona atong goal karon mission. We are being told to go forth and go into mission. But we are not doing our part. Because again, we are so irresponsible. Irresponsible We are being irresponsible even in our own ministries. Ministers. Why have you become irresponsible with your ministries? Musukot lang nga. Musukut lang nga. Wala mo naga improve sa inyong pagpangalagad. Mga katawan sa Diyos, sagot lang mo nga maglingkod na mo diha. Wala mo himuon. Despite sa pangaliya o tawag sa iglesia, ga atong imantala ang ibanghelyo sa kalibutan, but yet we do not do our part. Okay? That is why it is important for us to understand: kung unsagid ang tino uray ng pag sa atong ginong Jesu Christo. Amen batana. We have to understand nga kung wala atay, just ng kahadlok nga nakkaniya. We will not be able to fulfill our mission, okay, as a minister, as a clergy. Okay? As a church goer, dili na to na matuman tanan, kung wala ta nasayod, na kinidiayang naa sa cross, ang ngayon na ni Tahurun, we should have deep reverence for For this man, and it's not just any man, but it is God. na itong gilagaran. Last Sunday, again, nag-celebrate sa CEC Foundation Day. Okay? If I ask you now, unsa atong religion, unsa may yung tubag? Sa atong religion? <laughs> Roman. Roman si Dili ta Roman si Well, there's no such thing as Roman si Isi. ta. Ignay mong tapad. Si ka. Pa ka maulaw? Maulaw mong kutagod. Kaya nga naman, may explain naman sa gatutag taas. Unsa din ay inyong reliyon? CIC, Ah, unsa na? Ah, basta parehas sa Santa Rita. Pero di lang maminyo ang mga pare. Ah, di lang maminyo ang pare dito. Maamu maminyo. So, boring kay nga rason. Trying ta anyos na ang CIC, Maulang gihapon. Kung buhi pa to si Patriarch Adler. Ano, Nag-anak siguro to? Nako. And Ang atong tima ni atong Domingo is 31 years of God's faithfulness and care. Okay, 31 kato katuig. Okay, sa pagkamatinod. anon o sa pagamuma sa Dios sa CIC. And after all these years, the Lord has taken care each one of us in the communion. Amen. Don't you agree with that? For 31 years, gi amuma. giampingan ta sa Ginoo ang matag usa kanato diri sa CEC. Amin ba ta Some of you diri na natawo mo nga CEC na. Okay? Some of you gikan mo sa lain nga denomination. Okay? You got invited dire, siguro so good pa, pa, sa Christian Life Fellowship hangtod nga transition ta into CEC. Ang uban sa inyo. Okay? And sa mga katauhan nga matao pa nini nga kalibutan. Okay? Labi na nini nga iglesia. Inig katao nila, siisin na ilang makita. Okay? He has, the Lord has provided bishops, priests, and deacons all these years to take care of you and me. And He has been faithful to the communion of you and me. Okay? That's why the question tonight is what is there to fear? Unsa may atong If the Lord has been faithful to us for 31 years. Okay? Or ever since the time nga mo iglesia. Unsa if the Lord has been faithful to us. Are you afraid that you are in the wrong communion? Nahadlok hadlok baka kay basing na paingon ka sa sayop nga denomination? That you should have been Roman Catholic, evangelical, baptist, pentecostal, INC, kibuloy, Miracle Crusade, unsa pana diha? Nahadlok hadlok baka nga Ala, murag di mo dapat dili mo ko dapat na dire sa CEC kay dito man ko sa Roman Catholic, dito man ko dapat sa Baptist, dito man ko dapat sa Peta Bernacol o sa Panadiha ng mga denomination. Masig mo na kadlukan ba? Okay? Labi na sa mga gikan sa other denomination unya pag-abot sa CEC na diri dire But I tell you, you are meant to be in this communion. Amen? Gitugot sa Diyos nga diri ka mapaingon. Amen. Okay? You are meant to be in this church. Gitugot po sa Diyos nga sa kadaghan nga simbahan sa CEC. Dire sa Cathedral of Christ the Redeemer mo mapaingon. To mo ana. Oh, wala gid may choice father kay dire man nagsimba mong ginikanan. dire na pugko na bunyagan. dire na pugko na kumpirmahan. Okay. You know when we when we were ordained priest way back 2021 You know, Father Asul and I and Nami sa kauban. know, we thought it was all good, especially for him. And then all of a sudden, he resigned. he was saying uh, the Lord has told him to go back to his original roots. Which is Roman Catholic, so he left the CEC. And for me, that was that was a joke, and at the same time, it was something uh, misguided. Okay. The Lord told him, uh, allegedly told him, that he should go back. Well, okay, karon plastermans yah but if I, were, but on my opinion, I believe the Lord was not, was not wrong. that He will be ordained here. Okay, some of us think along the way sa after all these years And I tell you, God does not make mistakes. It's us who make the mistakes, okay, and God is not really the problem. Angels delete manang, the problem. delete manang, just. But it is us who is the problem. Sometimes along the way, because we we confuse ourselves. Atong gilibog, libog ngatong kaogalingon nga nga nasayop ang ginoo. Awala di ay. Akong ready tongonahuna nasayop sa ginoo. Awala di ay. You know. Thirty-one years nata. sa CEC. We are still far away, kaayo. Layo pa kita sa tinood. But one thing is for sure, as as we continue this journey for the next 31 years, again, the Lord will not make a mistake. Amen? Dili, dili makahimu og sayop ang Diyos. Okay? Dili. Whether you, whether you like your Church mate or not, ganahan ka sa You do not have the right to condemn him or her. Okay, nganong kauban mo simbahan? Because again, wala na sayop ang Dios. Okay. Bisag mo ganahan leaders, you do not have the right to condemn. Why? Because wala nasayup put ang because again the lord is faithful and there is nothing to fear because god knows what he is doing wala tay angay kahadlokan tungod kay kahibaw ang dios sa iyang angay buhaton that's the reason why nganong mahadlok ta Nganuman. man because we think of god like this ang atong tan-aw sa ginao ani ing ani ba we think, ng oh alor, morag di mani mukaya, tabangan tika bi. Morag gisod kenyang kwan tabangan ni mo ang ginoo sa yam plano. That's why we really have to trust in him. Amen. Musali gite sa ginoo, because his thoughts and ways and are higher than ours. Tengod kenyang pangunahuna o ganyang pamaagi. labaw pa sa atong paghunaw na o sa atong pamaagi. Kung ang imong plano sa kinabuhi ing ani, ang plano sa ginoo para sa imong kinabuhi ing ani. Amen? O niya, kung sige kag hunahuna -huna, o diskarte sa kinabuhi nga, unsaon saon ni, unsaon saon ako ni. Ang ginoo, wala na na. Kaya nga naman, nakaplano na tanan. All you have to do, is be ready to submit and trust Him. Amen. Ang imo na lang buhaton is ang pagsubmitar niya o pagsalig ka niya. Okay. We should trust and believe in Him that He will see us through until the end. Musalig kita sa ginoo nga no matter what happens with our life, especially sa atong journey there is a charismatic Episcopal Church, God will see us through. Dili kita biyaan sa ginoo. Kining pag-transition nato sa atong simbahan, do you think na hadlok or na nakurat ang ginoo ni Ani? Wala. Okay? Bisan og niabot og 26 katuig, ayak pa nato ma-realize nga, kinahanglan dito magtukod og katedral na to nga ato agyod bisan pag ing anak kadugay from 1997 to 2023 that is 26 years bisan pag ing anak kadugay pero wala na kurat ang Ginoo ni anak Ngano nang ginong hala gibabaw na sila wala na yung kurat wala na kun ang Ginoo anak wala na treten ang Ginoo anak okay Wapod makurat ang ginoo nga pila ka milyon atong gastuhan para sa atong katedral. So be it. Because again, the Lord will see us through until the end. Ubanan ta sa ginoo, niining tanan, hangtod sa katapusan sa mga adlaw. Amen? Anong dili ta ay mahadlok? Ignay mong tapat, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Okay? Sa pa sa ginabalik-balik pa ni Bishop, kung ang kahadlok or, or magsigig ka uol makaayos sa atong kinabuhi, then, please, lead the way. Unhi, kay mo me. Okay? Kung makaayo na siya sa imong kinabuhi. Okay? But, instead of fear, kinahanglan nga mugtuon kita nga magsalig sa Ginoo. Amen. Kay wa man tay laing saligan. Bisan pa og ikaw ang pinakagamhanan nga tao sa kalibutan. Bisan ang imong kwarta dili na makaluwas nimo. Bisan pag muingon ka nga mapalit nimo ang tanan nimong gusto, makuha nimo ang tanan ng pribilehiyo nga gusto nimo. Okay? Pero ang imong relasyon sa Ginoo, dili na mapalit og kwarta. Dili na ma dili na maagi-agi og pabor og pabor-pabor ang mong relasyon sa Ginoo. Lord, tag Gmail bitaw akong tights, pwede nga kwan pwede nga mi close na din ta. Dili man ingana. It's, it's not like that. That's why that's why we, it's important for us nga Wag tangon ginato ang kahadlok. Okay? We have seen many times kung unsa ka kung unsa ka dako nga hindrance ang kahadlok. Okay? You know, even in the ministry of exorcism, pag ang pasyente gani na ay kahadlok bisan pa og mag bisan pa og magyango-yango na sa among tubangan. muingon nga musunod sila sa among gisulti. Pero pag naay kahadlok niya sa ilang kasing-kasing, bungkag, lapinig yung tanan. Okay? Mura kang nag-tuyok-tuyok. You're running around in circles, back to zero, back to square one. Permi. Tungod lang sa kahadlok. And then, imagine yourself like this. Dugay na mo nga nagsimba o nagalagad sa ginoo, nining nga iglesia daghan na kayo daghan na kayo mo nga nakatunan ng mga pagtulunan pinaagi nini nga iglesia musugot mo tungod lang sa inyong kahadlok mawala ng tanan balik-balik ka sa uno kada domingo muraka og bag-o nga na born again Muraka og kanang imbis nga hamtong naon ta ka you are spiritually matured pero balik na sagka sa sinugdanan. Kinanglan, hungitan na sagka. Mga ang usas sa mga rason, nga nung dili ta maka-go maka, forth, nga makahimo sa atong misyon, sa pagsangyaw, sa ebanghelyo, sa ginoo. Nga naman, kaya we are always back to zero. Kaya, because we allow ang kahadlok nga maoy mo dominate sa atong kinabuhi. Mahadlok ta nga tungod kay daghan na kaayo ang panahon, ang talento. Okay? Ang resources nga atong na-invest sa iglesia sa Dios. Unya ma, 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 ma -uwan lang ta or ma-disappoint ta mo nang mahadlok ta nga mosalig niya But the Bible tells us that those who fear for their for their life will eventually lose it. Kung kinsa katong na hadlok, okay? Kung kinsa katong na nga kawadaan sa iyang kinabuhi, kawadaan hinoon. Pero kung kinsa tong kawadaan sa iyang kinabuhi, for the sake of the gospel, will find life. Okay? Makabaton o kinabuhi. Mana nga, kamo, ayaw mo God look. Okay? Mga ginikanan, inyong mga anak, inyong mga apopohon, train them nga they, that this is their home. The CEC is their home. Amin ba tana? CEC is our home. Ini ninyo home ng uban nga mga reliyon. No. This is your home and tungod kay this is your home, you have a responsibility to take care of your home. This is this is a house of worship, kini balay alam po ana ni. But the entire CEC itself is a home. Sa mga tao nga nangita o okay, pagsimba sa Diyos, sa mga tao nga nawala Okay? Sa mga tao nga gidaog-daog, mga wala gibali-bali, sa mga sinalikway, the CEC is a home for them. Okay? That is why be proud of your home. Ignay mo tapad, be proud of your home. You be proud of your home. Be proud of the CEC. That's why the next time na mangutana ni mo, unsa inyong unsa dayon yung relihiyon? Nalagi kuan diha, pangurus lagi mo pero magambak-ambak lagi mo sa yung kamot. Igna nga si si mo. Nakumangutan na DNA, igna, nga unsa dai na. Igna dai nga simbata. Aron gusto aron makabalo ka. Kung unsay pasabot ana. Okay? Again, fear is not an option. Labi na diri sa CEC. Amen. Dili pwede ang kadlok diri sa CEC. Okay? Because, mo na ang vision nato, okay? Dilid na vision namo lang mga clergy, kitang tanan ng membron ini. If you need to die for CEC, you die for the CEC. That's what it is to be a part of this home. Para nga ko sa tumbalagot, kung kisay manghilabot sa atong mga sa atong pamilya, ganon daw yung dilid de ka mag. dili de kamu kuan de ay dili, -dili kamu makik willing makik patay ha ah. gini gani willing na makik patay para sa mga anak ang mga anak willing makik patay para sa igsuon samot mata diri balay maka ni kami inyong gini kanan willing may makik patay para sa inyo we are willing to lay down our life for you but the question is kamo nga mga anak namo Are you willing to lay down your life para sa imo para sa imo igsuon diri sa iglesia? Na itabo man na unao man nei inonaya og libak, panglibak. Ma inonaya non nga ag sa mga kagubot. Unsa man na klase nga pamilya day na? Do you think malipay ang ginuwa na nga pamilya? Disoriented nga pamilya, no? That's why, that's why, never ever fear anything because God is with us. Amen, batana. Bisag-unsa pa yung may tabo. Bisag-unsa pa nga mga opposition. Ah, kuha na sila kulto na sila Ah, kana na panguros, kaya nga panguros man mo nga. Kanyang balik-balik ko, patay ang ginoo. Focus on your calling. Gitawag mo para ning iglesia. Amin pangwo Announcement. Again ang ato